Makaluwas ba ang ato ang mayong buhat sa atong kalag? O kung tinuod man, pila pud ka porsyento sa ato ang mayong buhat ang makaingon ta nga enough na nga makaluwas sa ato ang mga kalag? Una sa tanan, ingon ang Ephesians chapter 2 verse 8 to verse 9. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. So ang verse nga gisulat din ni Paul ngadto sa Ephesian church, ingon siya nga naluwas na kamo tungod sa grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo. Og ingon pa din, it is the gift of God. Verse 9, not of works, lest anyone should boast. Dili sa maing buhat aron walay tao nga makapanghambog. So uspon ko, maluwas ba ang tao pinagi siyang maing buhat? Sumala sa Biblia, dili. Tungod kay ang kaluwasan dili kini buhat sa tao, buhat kini tanan sa Dios aron walay tao nga makapanghambog. Naipipila ka mga butang nga mosuporta gikan sa Biblia nga ang ato ang mayong buhat dili gyud makaluwas sa ato ang kalag. Number 1, ang atong mga maayong binuhatan dili kini perfect atubangan sa Dios. Ingon ang Isaiah 64 verse 6. But we are all like an unclean thing, and all our righteousness are like filthy rags. So ingon ang Bible din sa Isaiah 64:6 nga ato ganing mayong binuhatan atubangan sa Dios sama lamang kini sa usa ka hugaw nga pahiran. So nagpasabot kini nga dili gyud makalimpyong sa kahugaw nga pahiran sa usa ka hugaw pod. So kung atong ilimpyo ang atong mayong binuhatan sa atong mga sala, dili kini gyud malimpyuhan. Gani ingon pod ang James chapter 2 verse 10, for whoever shall keep the whole law and yet stumble in one point, he is guilty of all. Dapat niyong masayran, ingon ni James, nga dili na nimo kinahanglan pa supakon ang tanang sugo sa Dios para mahimo kang makasala sa iyang tubangan. Bisan gani daw sa usa lang ka buok paglapas nimo sa sugo sa Dios, na lapas nimo ang tanang kasuguan sa Dios. Sa ato pa, di gid nato kaya tumanon ang tibuok sugo sa Dios tungod kay bisan gani sa pagkasipyat natong usa, nasipyat ta sa tanang balaod sa Dios. O kung inaana man, unsaon nato paglimpyo sa tong kagulingong sala nga di man day nato kaya hingpiton o i-perfect ang balaod sa Dios. Gani ingon pud ang Romans chapter 3 verse 10 ug sa Romans chapter 3 verse 23. Ingon ni Paul, there is none righteous, no not one. Wala gitaw nga matarong atubangan sa Dios o hingpit. Ingon ang Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanang tao nakasala ug tanang tao nahilayo kita sa Dios. Now sa Revelation 21 verse 8, nagmention din usa ka klaseng sala gani nga di gid makasulod sa gingharian sa langit. Ingon dinhi, but the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. So nay 8 ka mga basic dinhi nga klase sa sala nga gimension, ug ang pinakagamay dining sala kining pagpamakak, liar. Ingon gani dinhi, bisan ang pagpamakak dili gyud makasulod sa gingharian sa langit. Nagpasabot kini nga kung atong basihan ang atong mayong binuhatan atubangan sa Dios, kung moingon ta nga mas daghan tag mayong binuhatan, gamay ra ang dili maayo, pero bisan gani ang pagpamakak, kung kausa lang ka nakapamakak, dili na di ay ka pwede makasulod sa gingharian sa langit. Sa to pa kung atong saligan ang atong maing binuhatan, dili gyud ta makasulod sa gingharian sa langit. Number 2, ang Biblia nag-ingon nga mahimo lang tang matarong atubangan sa Dios pinaagi ni Jesus Christ. Ingon ang 1 Peter chapter 2 verse 24. Who himself bore our sin in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes we were healed. So gipasabot dinhi ni Apostle Peter nga tungod lang sa pagbayad ni Christ sa iyang kinabuhi dito sa cross, kita napasaylo ta sa atong mga sala ug nahimo tang matarong atubangan sa Dios. Nagpasabot kini nga ang kamatayon lang ni Christ mao bayad sa atong mga sala. Nagpasabot ba nga ang atong maing binuhatan katumbas pod ni sa kamatayon ni Christ sa cross, kung ang atong maing binuhatan makalimpyo man lang di ay sa ato ang mga sala. Now ingon pod ang 2 Corinthians 5:21, si Apostle Paul nag-ingon dinhi, for he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him.
Nahimo in taong sala si Jesus Christ bisan siya wala gyud sala. Nahimo siyang makasasala dito sa cross aron ang pagkamatarong ni Jesus Christ mabutang dinhi kanato. Ug insulto kana kaniya kung moingon ta nga malimpyuhan ta sa atong maing binuhatan nga gani ang binuhatan ng diay ni Christ sa cross mo'y makalimpyo sa ato ang mga sala. Number 3, ingon ang Biblia nga si Jesus Christ lang ang tulay pabalik sa Amahan ug dili ang ato ang maayong binuhatan. Ingon ang 1 John chapter 2 verse 2, and He Himself is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the whole world. So klaro din ingon ni Apostle John nga si Jesus Christ ang nagpataliwala nato ngadto sa Amahan ug dili lang sa atong mga sala kundi dili sa tanang sala sa tanang tao sa kalibutan. John chapter 14 verse 6. Ingon si Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So klaro kay giingon din ni Christ nga siya ang tulay pabalik sa Amahan. Walay makaadto sa Amahan o sa langit nung dapit kung dili gyud moagi kaniya. Nagpasabot kini nga wala gilaing pamaagi. Dili atong relihiyon, dili ang atong maayong binuhatan, gawas lang sa binuhatan ni Jesus Christ dito sa cross. Siya lang ang tulay nato pabalik sa Amahan. Number 4, ang Biblia nag-ingon nga ang dugo lang ni Jesus Christ ang bugtong bayad sa atong mga sala ug dili ang atong maayong binuhatan. Iyon ang Hebrews 9:22. And according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission. So ingon dinhi sumala sa balaod sa Dios, mapasaylo lang ang atong sala pinaagi sa usa ka blood offering. O kung walay pag-ula daw sa dugo, wala gyud kapasayloanan nga mahitabo sa atong mga sala. Mao na nga ang blood nga gi-require sa Dios sa pagbayad sa atong mga sala, ang perfect blood ni Jesus Christ. So kung pwede makalimpyo atong maing binuhatan sa sala, napasabot ba nga equivalent ang ato ang maing binuhatan sa blood ni Jesus Christ sa cross? Dili. Mao nang si Kristo kinahanglan sa mamatay sa cross tungod kay bisan ng atong maayong binuhatan dili gyud makalimpyo sa atong mga sala. Ingon ang Ephesians 1:7, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. So si Apostol Paul nag-ingon na pud siya dinhi nga pinaagis lang sa dugo ni Jesus Christ natubos kita ug napasaylo ta sa ato ang mga sala. Dugang pang verse ingon ang 1 Peter chapter 1 verse 18 to verse 19. Knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. So klarong gingon din ni Apostle Peter nga ang ato adi ay kaluwasan o ang pagpasaylo sa atong mga sala dili kini pinaagi sa bahandi. Dili day makalimpyo sa atong mga sala ang ato ang mga donasyon sa church, ang atong kwarta, atong salapi, atong may binuhatan, kundi gilukat o gitubos daw kita sa Dios pinaagi sa precious blood ni Jesus Christ. Wala nay lain pa. Dugang pa ang Romans 5:9 ingon dinhi ni Apostle Paul, much more having now been justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. So ang atong kaluwasan di ay pinaagi gihapon sa dugo ni Jesus. Nahimo kitang justified or matarong atubangan sa Dios tungod sa dugo ni Jesus ug dili sa ato ang maayong binuhatan. Igala igsoon insulto kayo ni Jesus Christ kung moingon ang tao nga maluwas siya sa iyang maayong binuhatan, maluwas siya sa iyang relihiyon, maluwas siya sa iyang pagkamaayong tao. Pasabot ba na nga kulang pa ang gihimo ni Christ sa cross? Or wa bay salig di ang tao sa gihimo ni Christ sa cross? Gani sa Biblia wala gid kay mabasa bisag usa ka tawo nga nag-ingon nga naluwas siya tungod sa iyang maayong binuhatan. Tanang apostles ug tanang mga nagtestimony sa Bible, sila mi-claim ug mi-testify nga nakadawat sila kaluwasan tungod sa grasya sa Dios, tungod sa gihimo ni Christ ug dili sa ilahang binuhatan. Ug ingon ang Hebrews chapter 10 verse 10, by that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. So ang writer sa Hebrews nag-ingon, ang pagbayad ni Christ sa atong mga sala dito sa cross, enough na ni nga mohinlo sa ato ang mga kasalanan once and for all. Di na niya kinahanglan pabalik-balikon ang iyang pagpalansang sa cross tungod kay once mapasaylo ka ni Ginoong Hesus iyong mga sala, hangtod na sa walay katapusan nga pagpasaylo. Ug once ang Ginoo pasaylo sa iyong mga sala, mo ni iyang gingon sa Hebrews 10:17. Then he adds,
Their sins and their lawless deeds I will remember no more. So once pasayloon ka sa Dios sa imong mga sala, tungod sa iyang dugo nga gihatag dito sa cross para nimo, dili na niya hinumduman pa ang imuhang mga sala. Higala igsuon, walay bugtong pamaagi nga mapasaylong imong mga sala. Gawas lang yun sa gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross para nimo. Enough na ang iyang kamatayon sa cross nga mao'y mulimpyo sa iyong mga sala. Enough na ang iyang mga dugo nga giula dito sa cross nga mao'y mulimpyo sa imong dili pagkamatarong. Ug enough na ang kinabuhi ni Kristo nga iyang gibayad sa cross, gilubong ug nabanhaw para mahimo kining tulay ngadto pabalik sa samahan. Ipaubos imong kaugalingon, hinulsuli imong mga sala, ug dawata si Jesus Christ nga imong bugtong personal nga manluluwas. God bless you.